Magandang araw Pilipinas, City of Davao at Tibungco District. So kasama po natin ngayon si Sir Ernest John Lucifer. So magandang araw sa iyo, Sir John. Yes, mayong hapon yapon. Daghang salamat labi na sa nakakita sa live ganiya sa graduation sa ANE. Unta nga na-appreciate gyud ninyo taman unya nindot gyud kaayo ko inyo nasaksihan kung naa mo diri personal nagtan-aw. Unya sa akong kabahin isip nga awardee kay 100% ko sa passing rate kay akong tibok estudyante nakapasar. Ako lang yung mahatag sa inyo nga mga tip nga tatudluan gyud tarong ang mga bata nagkandak pud ko usahay og kanang review kada human sa among klase usay madugay mi uli sa hapon kay naa mi review pagahimuon naapod mi exam kada Domingo na among ginahimo para gyud ma-assess na mo ang bata kung unsa na gyud ang iyang naabtan sa iyang pagtuon og di gyud na mo na undangan kay naningkamot gyud mi para sa kalambuan sa mga bata og advanced gyud ang among pagtudlo kay nagsubay mi sa curriculum guide sa ALS. Okay. So nindot kaayo no na makita nimo ang imong mga learners na karon graduate na. So congratulations. So unsa man imong mensahe sa ilaha sir na mitabok na sila karon sa next level kumbaga ang uban na eskwela na sa tertiary level or sa college, ang uban ni adto sa senior high. Unsa man imong mahatag na mensahe sa ilaha sir diya sa ilang next journey in their academic endeavor? Akong mensahe gyud sa ila nga maningkamot gyud magtan-aw gyud sa ilang hunahuna nga mas taas gyud ilang maabot labi na gyud nga mas taas pa ilang naabtan sa amuang kay ang ilang pagtuon nagsukat gyud dinhiya ug mas daghan pa gyud silang maabtan pohon. Kung proud kay ko isip instructional manager sa ila ug unta daghan silang nakatunan gikan sa amuang. Mao lang gyud to ko masulti sa ila. Okay. Sa mga bag-o karon na ni-enroll kay naa naman ta sa school year 2019-2020 unsa man imong challenge alang kanila kay karon 100% passer. Yes. So maningkamot tapuhon na inani dihapon 100% passers. So unsa man ilang imong challenge sa ila aron mao pun ilang mahimong subayan or guide para sa umaabot na graduation pohon. Ako isip awardee sa 100% passer, ang ako yung naagud kay ginatawag nga balaod nga pag di ka pasar sa among matag exam nga quarterly, naagud may kanang ingon nga di gyud ka namo ipa-exam. So ang base gyud din nga magtinaron gyud eskwela para sa amo ang standards makapasar ka accessible gyud ka og qualified gyud ka mo exam sa national test. Ana lang gyud ang akong hagit sa mga new learners karon nga magtinarong sa eskwela ug paningkamutan gyud nga molahutay sa ilang pag-eskwela diri sa ALS. Okay.